Pinagisay mong lalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Hello, blessed morning everyone. Nakalugar na jud ko. Okay, so pasensya naghapon wala ta ka live, no? Kay busy jud kayo. So naatay water baptism yesterday. Mao na nga naatay gibautismohan dito. So wala ta ka live yesterday. So karon nakalugar ko igsoon naning kamot ko bisan Sunday. Eh busy naman po gurong adlaw. Kabalo na mo basta Sunday, no? So kumusta igsoon? Kumusta? I pray and I declare that today is gonna be a fruitful Sunday. A blessed Sunday, puno sa gugma, puno sa panalangin o pabor sa Ginoo. So ako sang i-share igsoon kamusta dia, pwede na mo mag-mention sa inyong mga higala. Pwede na niyo i-share atong live igsoon. Amen. Again, a blessed and glorious, fruitful Sunday everyone. Let's spread the word of God this morning. Okay? Now again, may mga bago pa ni, wala tay relihiyon na no? Wala tay relihiyon na ni nga gi-mention. It's all about Jesus. Okay? Siya atong i-honor, i-glorify this morning. So ako sa Dixon, ako sa ning i-share sa no? Before we proceed. Okay, so done sharing mga igsoon. So again, good morning. We have 39 viewers this time. Okay. So, kumusta igsoon? Okay, so dili sa taingon nga, ay, may buntag idol sa ni Brother Ricky Futalan. God bless, Brad. Okay, God bless kayo. Salamat sa panahon ninyo, no? So shout out mga OFW, mga seaman nga nagtanaw diha, mga inmates, mga kapulisan, mga military, Philippine Army, and mga jail officer. Thank you for watching. Dili lang kayo na ako mo i-mention nga itagsa-tagsa nga specifically why kay busy jud ko Sunday ron nya mag-prepare pa sad ko. Okay? So thank you sa inyong pag-atang sa atong live igsoon. Okay. Daghan kayong nag-message na ko karon pagmata na ko early in the morning after ko nag-pray igsoon. Nagtanaw din ko sa inbox. So daghan nag-ingon nga kanang live daw, nag-atang sila sa live last night. So muraw busy man una nga wala ko ka lugar igsoon. So pasensya na. Inday Judian, thank you for watching. Okay. So sige, mag-start na kada. Kay aron madali ta, no? Ang uban na mo apas na. Kay usually wag dili man ko mag-live og aron nga oras. So sa iyo ra kaya ba, no? Mao na nga ba't sila magtuo siguro kay wa ko nagpahibaw nga mag-live ko. Brother Ricky Manzo, good morning pastor, blessed Sunday to all, to my family in unsa ni Brad? Dumaguete City from Australia. Okay. Bro, tato yay. I-message ko bro kay madugay ta diri. God bless Brad, God bless na. Long live ta kanunay. No, mga brad ako da, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Saya Skipper in Arms. Abante ta. Okay, let's proceed. Let's pray. Okay, ato sang mag-ampo ta igsoon atong i-welcome ang presence ni Lord. Paminaw ko wal nag-andam og pamahaw Pastor James kay nag-andam para mag-anhaon niya. Okay, thank you Inday, thank you sister. Okay, so let's pray mga igsoon, let's pray. Kay aron madali ta. Okay. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Atong i-welcome si Lord, iyang presensya, ang iyang Holy Spirit para mas
mapalawman pag nato ang pulong sa Ginoo. Amen. So let's pray. Heavenly Father, we come into your throne. We come into your presence at this moment, Lord God, with a humble heart. Kami nagpaubos sa mong kagalingon, di sa mong tubangan, isip pagtahod, isip pagrespeto sa imong pagkabalaan. Balaan ka nga Diyos nga among gialagaran, Ginoo. So Lord God, before we meditate your word, before we listen to your word this morning, unas tanan, limpyuhi among kasing-kasing, hinlui kami, himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo. Tagay may kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing willing magpakorek, mapainogsanon, labaw sa tanan, willing mo sunod sa imong mga pulong, Lord God. Tagay usab kami kaalam, Ginoo, nga langit nun. And aron among matugkad, masabtan imong pulong. And then, Lord God, amo ikang gi-welcome, Ginoo. Ikaw lamang among giisa, gipataas, nining takna, walay relihiyon. Nga na-mention, walay simbakan, walay pastor, walay tao, walay grupo or pundok, but ikaw lamang, Ginoo. You alone will be glorified. We honor you, we adore you in this morning, Lord God. Imuha ngalan lang angang ipataas sa sayong kabuntagon. And then, Lord, I pray peace of mind and heart as we meditate your word this morning. And I pray you're gonna bless all the viewers right now who are watching this time. I-bless og ang uban nga nagpadulong pa mo tan-aw Ginoo wala kabantay, i-bless Ginoo. I pray Lord God nga kutob sa maabtan ani makakitaan ni nga live, makakitaan ni nga video Ginoo, ang imong Espiritu Santo mo panglihok Ginoo. Imong gahom mabati na mo Lord God. Ang imong balaang hikap mabati sa matag usa na mo Lord God. Lord, this is your moment. Let your will be done. Holy Spirit, mamuhat ka, makigstorya ka sa matag usa ka namo. Panalangini again ang tanang nagtan-aw karong kabuntagon. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Dali na good lang. Okay, again, mayang buntag mga igsoon with my son. Tanaw na. Okay. Nay Brad na ko ba niingon nga. Minyo nakapastor. Kanya one time dito ko sa usa ka dako nga event nga na ako'y kanang part ba niingon nga pastor kanang ulitaw pa ka kay naon ta ko'y hatag nimo. Dira akong anak. Si Itski ni nag-meet mi sa akong wife sa Hong Kong. So yung nga Itski tungod kay Hong Kong. Dito nabuntis akong wife sa Hong Kong sa diyang gi-invite ko dito igso. Nagwali ko dito. Himaya sa Ginoo. Okay? So again, a blessed and fruitful morning everyone. Mabungahong kabuntagon. Okay? So our topic for this morning igsoon is about comparison, no? About nga nabitaw nga kita gihimo ta sa Ginoo unique talagsaon. Gitawag ta sa Ginoo sa lain-lain nga paagi. So we don't need to compare ourselves to everyone nganuman kay gitawag ta sa Ginoo sa nga paagi. Okay? So sometimes mag-struggle ta sa tong kinabuhi. Sometimes kana bitawng maglibog ka or kana bitawng sometimes ang atong pagpaningkamot mahimong walay kapuslanan kay maningkamot man ta tungod kay out of comparison tungod bitaw sa resulta sa comparison bitaw nga naningkamot ka kay gusto jud ko nung malabuan ni murag nga kay nga naman nahimo na hinoong jealousy or kasina or nahimo na hinong pride. Why? Because nag-exert ka og effort tungod kay nakay gikumparahan ba no na tungod kay ako wining manundog ko niya gusto na ko absent siya no. So igsoon mao ni atong topic karon nga about comparison no? About og unsa ang dili maayo aning mag-compare ta ug unsa pod ang mayong benepisyo kung kontento ta kung asa ta gitawag sa Ginoo kung asa ta giposisyon gibutang sa Ginoo igsoon dapat ka mao ta mga content makontento dili na to i-compare atong kagalingon sa uban. Amen. So English man eh. So ang atuang teksto na makita sa Galatia, the book of Galatians from gisulat ni siya ni Apostle Paul ngadto sa taga Galatia. Okay, akong basahon ra English ni siya sa kuan ni siya easy to read version, ARB. Daghang version igsoon pero akong gipili siya tungod kay murag mas ganahan ko siya sa iyang version, okay? Tanawa akong basahon na Galatians chapter 6 verse 4. Okay, nagaingon diri ang pulong sa Ginoo. Listen carefully. Okay, nagaingon diri. Don't compare yourself with others. Okay? Just look at your own work to see if you have done everything to be proud of. Okay, again, Galatians chapter 6 verse chapter 6 verse 4, nagaingon diri.
do not or don't compare yourself. Do not compare yourself with others. Just look at your own, to see if you have done anything to be proud of. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, this morning, igsoon, gi-remind ta sa word ni Lord from Apostle Paul sa Galatians 6:4 nga, ang first line is, don't compare yourself with others. Ayaw ikumpara. Do not, no? Ayaw ikumpara ang imong kagalingon sa lain. Sa imong kauban sa simbahan, sa imong igsuon, sa imong, let's say, imong isig kaalagad sa Ginoo, imong kauban nga worship leader, drummer, guitarist, or something nga naa sa ministry, or imong ministry karon igsoon nga gipiyal ni Lord. Imong calling, please do not compare it, no? Sa uban. Ayaw kay laki ka. Okay? Talagsaon ta igsoon, no? Gitawag ta sa Ginoo nga talagsaon unique. Okay? No, mabitaw na sa during my criminology days igsoon, naman may subject nga fingerprint, di ba? So sa among subject nga about fingerprint, kahibulungan kay pila ka billions ang mga tao sa kalibutan pero wala jud nagkapareha og fingerprint. Ingana na why? Usa na siya ka expression pagpaila nga gitawag ta sa Ginoo nga talagsaon. Amen? Unique. Nalay mga anggid-anggid og naong nato pero dili jud pareha. Why? Because God called us. Gitawag ta, nahimugso ta nining kalibutan nga talagsaon igsoon. So gitawag sa taniya nga talagsaon. Mabitaw na sa the book of Ephesians. Naay gitawag og fivefold ministry. Naay gift of apostle, pastor, teacher, evangelist, and prophet. Okay? 5 ka book. So lain-lain ta og ministry, lain-lain ta nga gitawag sa Ginoo. So mao na mga igsoon nga dili nato ikumpara ang atong kaugalingon sa uban. Sige, ingon ni Pablo, again, sa Galatians 6:4, ERB, okay? Easy to read version. Okay, ingon niya rin, don't compare yourself with others. Dili na ito ikumpara. Mga ni sa Ikson. Ang dili maayo while we compare ourselves to other. Sa diyang atong ikumpara atong kaugalingon sa uban, Ikson, mag-struggle kita. Kaya basta atong ikumpara atong kaugalingon sa uban, naagi na'y mas maayo pa nato. Naagi na'y mas labaw pa nato. Naagi na'y mas arangan pa nato. Naagi na'y mas dato pa nato. Praise God. Dato ta. Naagi na'y mas anointing pa, anointed pa nato. Naagi na'y mas maayo pa muwali nato. Naagi na'y mas maayo pa mutudlo nato. Naagi na'y mas maayo pang mo counsel nato. Mas maayo pa mo mas maayo pa mo muduyog nato mga instrument, no? Basta something why once atong i-compare, no? Kay dili gyud na pwede nga labaw ta permente or na mas maayo, naagi na mas maayo na to. Mao na nga mag-struggle ta kung atong ikumpara igsoon atong kaugalingon sa uban. So I encourage you this morning nga ayaw ikumpara gitalagsaon ka igsoon. Gitawag ka sa Ginoo nga ingana nga paagi unya ang kanang uban walay naay-naani mo nga wala nila. Okay? Amen ba? Naay-naani mo karon nga wala nila. Nainaapon nila nga wala nimo. Why? Because we are unique. Nga gitawag ta sa Ginoo. Gigama ta sa Ginoo nga unique. Gitawag ta sa Ginoo nga unique. So, dili nato ikumpara. Usay mga igsoon, diha na si igsoon mo abot ang pride, ang jealousy, envy, no? Kasina, tanan mo abot na siya igsoon nga sa imong kasing-kasing kay imo mang gikumpara ang imong ministry sa uban. Imong gikumpara ang level sa imong pagpamuyo. Nganong pobre man may dato sila. No. Nay-purpose si Lord sa tanan igsoon. Our God is a perfect God and wala siya gitugot nga nasayop siya. Perfecto atong Ginoo. Amen? So, again, kung atong ikumpara atong kaugalingon sa uban, mag-struggle kita, no? Why? Na example sa atong pagpamuyo, nganong nganong dato man sila, pobre man, nganong ngani. Nganong niya, akong mama o papa, ngani man, nganong nganap ito. I-compare ni mo, igsoon. Ma-miss ni mo ang message ni Lord nga, na siya katuyo, Romans 8:28, all things work together for good. Okay? So mauna nga dapat ka mauta mo pasalamat sa Ginoo, dapat ka mauta makontento sa kung unsa nga atong sitwasyon karon. But it doesn't mean nga kontento ka di na pud ka mangandoy gud ta pero mangandoy ta dili tungod kay resulta sa ato ang kuan bitaw namo kay uban mga igsoon nga nangandoy naningkamot tungod kay naa sila gustong labuan kay nganuman ila man gikumpara ilang sitwasyon sa uban nga niya labuan jud ko ni ningkamot ko or madato ko hala sige para nako no usa ka amigo nako nga pastor shout out Pastor Jib God bless from Sagbayan Bohol ingon siya nako nga
Pareha ni Pastor James. Dili ta pwede na to ikumpara ang ilaha ko ng ministry nako. Pareha na ko karon nag-live ko, maghimo kog mga short, mga reels, mga vlog no, mga rhyme. Kay iya hapon na gitawag siya sa Ginoo diha. So dili ta pwede mo sundog diha niya. Kay mao pud na yang calling. So something nga na bitaw igsoon. So each one of us has different calling. Gitawag ta ni Lord talagsaon. No? Ang uban man god igsoon, mao ning samot sila og ka wala sila gi-bless ni Lord, wala sila gipaboran ni Lord ang ilang pagpaningkamot kay naningkamot tuod sila pero tungod kay ilang gikumpara dito ba kanni maabsan ko ni mag-train kog maayo kay labuan ko ni labuan no. Igsoon paningkamot lang walay something nga negatibo sa imong wala kay negative intentions or negative motives in your heart. Why? Because as si Lord nag-search po na sa tong intention. Why we do this, why we do that, or why we exert so much effort for this. Okay? Nagtanaw pala si Lord, naningkamot og maayo kay gusto na niya labuan no. Dili kay bless ni Lord na walay favor. Tanawa akong padayon. Again. Excuse me. Galatians chapter 6 verse 4 ingingon ri don't compare yourself with others according to Saint Paul. And then just look at your own. Just look at your own work to see if you have done everything to be proud of. So ari lang sa just look at your own. No? Tan-awa ang imuhang kagalingon ug gibuhat or unsa ang imong gibuhat karon, imong situation or unsa ang gipabuhat sa Ginoo. Amen. Kung gilid ka ni Lord ani to do this or unsa ang ministry nga gipiyal ni Lord sa imuha, unsa imong calling, unsa imong tawag, unsa imong profesyon, calling man na. Either you're a police officer or you're a jail officer or fire officer, fireman, o firewoman, unsa man tawagan na no, nang bumbero ba? Okay, and then or doctor ba ka, dentist, nurse, unsa calling na igsoon or you are a public servant, unsa man ka igsoon? Anything igsoon, unsa man na imong calling, that's your ministry nga gipiyal ni Lord sa imuha. Focus diha. Okay, sige ngon dire, look at your own work. Okay, according to Saint Paul in the book of Galatians chapter 6 verse 4, look at your own work to see if you have done everything to be proud of. Okay, so kinahanglan nga imong tanawa, unsa i-focus lang ka ang gusto ipasabot ni Paul, ipaabot ni Saint Paul igsoon is focus lang. Okay? Focus kung unsa imong calling. Focus kung unsa imong ministry nga gipiyal ni Lord. Ayaw lingi-lingi. Gusto ko mapariha ni pastor, gusto ko mapariha ng tawhana, gusto ko mapariha ni gusto jud ko idula na gusto no. Dili jud ka pwede mapariha na igsoon. Siguro makuha lang nimo gamay siya kay pwede man nimo makatunan ang tanan sa pag-train, no? Pero dili gid ang whole. Why? Because you are unique. Nainani mo igsoon. Listen carefully. Look at me. Nainani mo nga wala nako. Nainani ko nga wala sa nimo. Okay? Each one of us. Excuse me. Lain-lain taw calling. Okay? Gitawag ta sa Ginoo nga pinasahi. Gitawag ta sa Ginoo nga talagsaon. Okay? So dili ka pwede man anointed siya. Ako di anointed siya. Ano man ni Lord? Di ba? No. Naani mo nga gifts or talents nga diha nga area anointed ka kaayo pero ang kana siya dili pod. Okay? Itawag ta sa Ginoo igsoon nga kana bitong gibalance or I mean giangay. Okay? Ang uban nimo, ang uban nato sa lawas sa Dios, ang uban nato sa body of Christ, ang uban is mata. Ang uban kamot. Ang uban tiil, ang uban baba. Okay, nay uban mao nang uban maayuha, maayuha mo storya. Ay ako ginagmay tanagsa pero effective po ka. Why? Because each one of us kay natay gitawag og specific calling from God. Okay? That is why I just want to remind everyone this morning we don't need to compare ourselves to other. Dili na to ikumpara atong kaugalingon sa uban. Kay laylahi taog hiyas, laylahi taog talento nga gihatag sa Ginoo. And ako kang sultihan igsoon sa kanang ministry sa imuhang naa karon nga gihatag ni Lord. Focus lang diha kay diha sad ka epektibo. Mabiyan ang uban igsoon, gusto sila mo upgrade, magsundog-sundog ba kay ngano man ang tinuod ilang gikumpara ang ilang kaugalingon sa uban. Gusto sila manundog sila sa uban niya. Sadang ilan na lang gibuhat, di man sila epektibo lagi. Why? Because wala sila gitawag sa Ginoo nga situation, nga area. Each one of us igsoon natay specific area, specific place, no, specific gift or no, I mean specific ministry. No, nga gipiyal si Lord, giandam, gipabuhat ni Lord sa matag usa nato. So ang atong buhaton mag-focus ta diha kay diha nga area kung asa ta gitawag sa Ginoo, diha ta epektibo.
Amen. Parehari nagsige ko og focus po dani kay dili po ko epektibo. Okay? Epektibo sad ko sa social media, okay? Shout out 71 followers na to. Epektibo sad ko nga mawali sa mga kriminal. Kay kanhi ko kriminal. Epektibo ko mo atubang mo counsel sa mga adik-adik, sa mga drug poser, drug user, kay diha ko gikan sa mga nalulong sa makadaot nga bisyo, sa mga na-depress, effective sa ko diha kay naghikog nako 3 times. Unya daghan, epektibo sad ko sa mga nakabuntis, unya unsay ilang buhaton kay na-fall ko before og premarital sex, na-appeal sa ko og adultery before, sa dili pa ko alagad sa Ginoo. Daghan kay mga area nga diin gipa-experience ko sa Ginoo nya, gigamit ko ni Lord diha ka effective ko diha. Okay? In other words, naay mga gitawag og specific area, specific place nga gamiton ta sa Ginoo nga epektibo gyud ang atong talento, ang atong experience, ang atong hiyas igsoon. Okay? That is why mo nigingon sa balang kasulatan karon nga ayaw ikumpara ang imong kaugalingon kung diha ka gitawag sa Ginoo niya. Pareha na mo igsoon, pareha na ko. Karon, naami gitawag diri ko giposisyon ni Lord sa among dapit Tangaran Clarin Bohol unya. Kani nga dapit according to Iker Ministry ning ari man sila diri nga. Yes, ilan ning gi-appeal kay yes, na-appeal mi sa gitawag og ngamong mga ang atong mga members diri sa kauban sa church is yes, daghan ta diri pero na-appeal na belong daw ta sa poorest of the four. So dapat kinahanglan tabangan daw ang mga members diri kay ngana. So mong mga members diri is dili jud ingon nga mga professional, okay? Dili jud professional, no? So mao na nga ning ingon ako nga amigo na taga syudad. Ngana siya, pastor sayang nga na imong hiyas ay nganong naa man kadapita diha. Dapat syudad ka kay sa syudad pastor daghan kay mga kalag. Sa syudad pastor kung sa managat pa ni naa ni siya sa loud, naa ni sa tukbununon ni dapita diri, daghang kayo souls. Pero ako siyang gingnan nga diri man ko gitawag sa Ginoo, diri ko giposisyon ni Lord. Maybe one of these days i-extend ta sa city, pero diri ko gi-extend ni Lord and nag-enjoy ko diri nga nagpagamit sa Ginoo. Nag-enjoy ko diri sa ministry nga gipiyal ni Lord. Ug ako nakita nga yes, fruitful side by the grace of God, by the help of the Holy Spirit. Ni nga na ako, no? So kay ingon sila ba kay nako ni uban nga aning sabot ra pud ko nila ningingon ako nga nada uban nga kanang kuan ba di man jud kayo effective pastor pero naa man diri sa syudad nya lahi ba sayang nga nya ikaw na kada gingnan ko so ang gingnan nga ay salamat sa Ginoo brad pero diri jud ko gitawag sa Ginoo, gitawag ko sa Ginoo dapit sa dagat igsoon ay dagat aning ubos sa mo. So mao na nga I enjoy the ministry nga piyal ni Lord sa akong kinabuhi. Iyahaman ning ministry. So ako lang gipakita sa Ginoo nga deserving sad ko. Di ako nag-focus. Amen. So mao ni akong gingon igsoon, dili nato ikumpara, dili dapat kontento ta kung unsa ang calling nato. No? Dapat kung unsa ta asa ta giposisyon ni Lord, dapat mag-enjoy ta, magpagamit sa Ginoo because I do believe gibutang ka sa Ginoo diha because you are effective in that ministry, in that area. Amen. So ayaw i-compare kay kung i-compare lagi nato mag-struggle ka. Ngano man ni nganong ingani ra bang pwede lang i-compare niyo mag-struggle juga kay ngano man. The moment we compare ourselves to other igsoon is we found out sooner or later nga napagyuday mas daghang maayo nato. Napay mas anointed nato. No? Di ba? Yes na, naidaghan ako. O kung ikumpara na ko, naidaghan God, daghan kaayo pa. Pinadaghanan, no? Naidaghan nga mga mas mayo pa mo wali na to, mas mayo pa mo worship leader na to, naidaghan mayo mo counsel, no? Naapay mas maayo na to, mas, kuha, no? Para makaingon tas nung mas better pa man sila na color do, ngano ngani man, no? Gusto unta ko, no? Nga na, mao nang ayaw ikumpara, igsoon, dapat malipay ta, no? Why, kung ato among kung ikumpara ato ang ministry, atong kaugalingon, atong talent, atong kinabuhi sa uban, mao na it steals our joy. I mean, kawaton ang kalipay nimo, no? Kay mag-struggle man ka, kay mo kaingon man ka lainay, no? So, it leads to kanang kuan, kana bitang dili ka makontento na hinoon. No? Pero sa dihang imong i-focus ang imong kaugalingon sa ministry nga gipiyal ni Lord. Imong i-focus imong kaugalingon nga mao ni diri ko gitawag sa Ginoo. Mao ni akong profesyon. Sige. No, diri ko gitawag ni Lord, no? Dapat ko nya kontento ka ba, no? Diha ka magmalipayon kauban sa presensya sa Ginoo. Okay? Kay imo man giangkon nga diri jud ko Lord, diri ko gibutang nimo, diri ko nimo gitawag. Sige, I enjoy this. I want to enjoy this moment, this opportunity. Kani nga calling ako ning enjoy kay diri man ko gitawag nimo, no? So ang imong bation malipayon ka, no, naa kay peace kanunay.
Pero kung imong i-compare ang imong talent, imong gift, imong ministry sa uban, maglibog ka, no? Mag-struggle ka, unya wakay kalinaw. Kaya nga naman, malabuan man ka dyan. Di man dyan na may tabo nga, taas ka, perminti. Inoon, makita ka nga, mas tanaw mo sa imong ministry nga, murag, mas okay imong ministry sa uban, pero na dyan ay mulabaw ni mo. Mauna nga, mag-struggle ka. Basta, why dili yun maayo, Igsoon, no? Ayaw ikumpara yun. Kaya, as what I have said, Igsoon, gitawag ta sa Ginoo nga talagsaon, gipili ta sa Ginoo, Igsoon, nga walay sama nimo, no? Dili ka pwede ikumpara ang imong kagalingon sa uban, imong ministry, ug unsay imong talento, imong hiyas kay sa kana nga area nga gitawag ka sa Ginoo, epektibo kay kada, Igsoon. That is why I encourage you, focus, Igsoon. Focus kay usahay mga Igsoon, kung ma-out of focus ka, mao ni hinungdan nga ang imong ministry dili ka mahimong fruitful, no? Walay blessing, walay favor ni Lord na hinoon. Kaya nga naman, sige magang panlingi nga, dapat ingana kang dapat no. Ayaw, focus lang. The more makitaan ni Lord nga, once makitaan ka ni Lord, Igsoon, nga faithful ka sa gipial ni Lord, no? Honest ka niya. Imong gibuhat nga matinud-anon, Igsoon. I-bless ka ni Lord, i-promote ka ni Lord, paboran ka ni Lord, Igsoon. Kaya wala man imo gikumpara imong ministry sa uban. Amen. Mas i-anoint pa jud ka ni Lord, Igsoon. Mas mahimo pa jud kang more fruitful. Why? Kay naka-focus man ka, no? Sige ngon diri mga Igsoon sa last line. Galatians 6:4. Okay? Just look at your own work, no? Own work nang imong gibuhat. Imong gibuhat nga gipabuhat sa atong magbubuhat. Nag-rhyme dayon, no? Kung unsa man ang gipabuhat. So kung unsa man imong gibuhat, nga gipabuhat sa atong magbubuhat, kana may dapat nimo buhaton, okay? Kana may imong dapat fokusan, Igsoon. Okay, kay diha kay bless ni Lord. Kay diha mga gitawag sige. Ayaw na lang atong uban kay kung naa kay example imong nalingian ang uban nga ministry, uban nga kulon. Unta po ni ngani ko Lord, mas kuan ba no? No, Igsoon, there's no need nga mangandoy ka na. Once makita ni Lord nga deserving ka, i-promote ka ni Lord. Mas mo labaw pagali ka sa imong nakita. Okay? I-promote ka ni Lord, mas ipaangat pa ni Lord, i-bless pa ka ni Lord ang ministry nga gipiyal ni Lord nimo, mas mahimo pa jud more fruitful kumpara sa imong nakitaan. Okay? So ayaw lang ingon nga makikompetensya ta, no? Because as what I have said, so ako na ning na-share siguro, I believe tataon na nga sa ministry nga gipiyal ni Lord sa tuwa, walay kompetensya kay ni. Okay? Walay hambugay, padaghanay og disciple, no? Pakitaay sa agi, no? Walay dili nga na ni Igsoon. Ang ministry is about love ni nga gihigugma nimo ang trabaho nga gihatag sa Ginoo, gipiyal sa Ginoo nimo. Unya imo ni gibuhat faithfully, honestly. Unya nalipay ang Ginoo. Imong motibo is to please God, not to impress the people around you. Okay? Once makita ni Lord nga ang imong ministry, ang kung unsa karon, kung unsay gipabuhat ni Lord nimo karon, Igsoon, gilid nga mao imong buhaton. Imo nang gibuhat para mag-glorify si Lord. Imo nang gibuhat para mahimaya ang Ginoo, dili para ma-please ang ubang tao. Pareha ni, wala ni nako gibuhat para mudaghan akong viewers, mudaghan akong mga followers, mga nag-share, no. Ug ako pa nang gibuhat, Igsoon, wala na untay unta ni pabori ni Lord atong page, no. Wala unta ni daghan ang numbers atong mga kuan, but tungod kay maybe yes nakita ni Lord nga it's purely ministry nga walay money na involved. Mao na nga gipaboran tas Ginoo, no. Kay I do believe, Igsoon, mao ni. Once makita ni Lord nga faithful ta, matinud-anon niya, gitawag og honest ta sa ministry nga yung gipiyal nato, and then atong gibuhat ni sa tibok natong kasing-kasing nga walay pagkumpara sa uban, atong gibuhat ni nga atong motibo para mahimaya ang Ginoo, para malipay ang nagsugo nato, Igsoon. I believe 100%, 100%, 101%, Igsoon. Panalanginan tas Ginoo, i-promote pagitas Ginoo, i-bless ta ni Lord, paboran ta sa Ginoo, mas gamiton pagita ni Lord, mas i-anoint pa ta ni Lord, and mas mahimo pag yung fruitful ang ministry, ang atong buluhaton nga gipiyal ni Lord. Unsa ang imong posisyon, Igsoon, mas i-promote pa ka ni Lord, no? Mga police da, mga military, unsa man diha, mga jail officer, unsa man imong posisyon karon sa trabaho ninyo diha, mga Igsoon, mas ipaangat, i-promote pagid mo kung kana nga trabaho nga gipiyal sa Ginoo ninyo, makit-an sa Ginoo nga kasaligan mo, makit-an sa Ginoo nga kapiyalan mo, makit-an sa Ginoo nga angayan ka. Ultimo ra pero i-promote ka, mahimo ang supervisor, manager or unsa diha, Igsoon. Why? Kaya gitan-aw ni Lord ang imong motibo nga imo ning gibuhat with all your heart nga mahimaya siya, dili para pasikatan inyong amo, pasikatan inyong boss, pasikatan ang mga tao just to impress the people around us. Pero once makita ni Lord nga angayan gini i-promote,
ang ayan ni kaiyang gibuhat para nako. No, wala siya nangumpara, wala siya wadyo nilibog ni ba. Nag-focus siya sa akong gibuhat. Sige, i-bless ti ka. Mao na nakanindot igsoon kung dili nimo ikumpara imong kaugalingon sa uban. Mao na nakanindot igsoon kung dili nimo ikumpara imong ministry sa uban nga naa sa ministry. While imo nang buhaton igsoon nga imo nang gibuhat nga matinud-anon nga para mahimay ang Ginoo, i-bless ka ni Lord. Amen. Pero kung imo ikumpara, mag-struggle pa ka, dili pa nimo makabot imong gusto. Why? Dili man ka i-bless ni Lord sa dihang naningkamot ka nga ang imong pagpaningkamot naday kay mura og kasina bitaw kasuya ba nga labuan ako ni tuo ka mas dali pa ko makakuha ni no mas kamao pa ko ani mas maayo pa ko muray-muray man niya ana bitaw di ka di na nimo ma-attain ang imong gipangandoy. Why? Nakita man ni Lord imong motibo nga naay murag naay gitawag og jealousy. Okay, so again igsoon the word of God this morning remind us to be content on what we are, what we have right now. Giyon sa ta pagtawag sa Ginoo kinahanglan kontento ta. And we don't need to compare ourselves to other. Atong ministry, atong profesyon, kung unsa ka nga gitawag sa Ginoo, unsa ka karon nga asa ka gibutang sa Ginoo, gibutang ba ka sa Ginoo alagad sino sa isla, sa kabukiran. No, ayaw ikumpara ang imuhang ministry sa syudad. Kay gitawag ka sa Ginoo diha, dapita, tungod kay nakita sa Ginoo nga epektibo sad ka anang dapita. Si Lord wa masayop pagtawag nimo, si Lord wa masipyat ang atong Ginoo perpekto. Okay? So kinahanglan nga faithful lang ta, matinud-anon lang ta sa kung unsa ang giunsa ta pagtawag ni Lord. Amen. Again, kung usa ba ka kaalagad sa Ginoo, let's say worship leader, drummer, guitarist, church keyboardist, or usa ba ka church leader, deacons, or elders, or youth president, youth leader, or something ana, or imong posisyon sa government is, you're a police officer or jail officer, as what I have said earlier, baka sa military, Philippine Army, or anything, supervisor baka, manager, or simple lang ka nga trabahante, or unsa man ka igsoon, security guard, igsoon, mauna imong calling, dapat focus diya. Dapat mahimo kang matinud-anon diya sa imong trabaho, kay gitanaw ka sa Ginoo. So ayaw ikumpara imong gibuhat sa uban, kay diha ka gitawag sa Ginoo. Okay, dili aksidente nga nakakadiya nga posisyon. As what I have said, the Word of God tells us this morning, Galatians 6:4, do not compare yourself with others. And next line is, just look at your own work. Okay, na yung word nga, own work. To see if you have done everything to be proud of. Okay, own work. Focus sa imong kaugalingon nga gibuhat karon. Focus sa ministry nga gipiyal ni Lord nimo. Once makita ni Lord nga matinud-anon ka sa imong gibuhat, once makita ni Lord nga masinugtanon ka, honest ka, and then i-bless ka, paboran ka, panalanginan ka, mas mahimo pa jud ang fruitful, mas ma-extend pag yun igsoon ang imong ministry, mas mudako, magkadako, magkalambo, magkauswag. Why? Kay wala man nimo gikumpara sa uban. Wala man nimo gikumpara sa uban ang imong ministry, imong trabaho, kung dili kontento ka sa gihatag sa Ginoo. Unya naningkamot ka nga malipay ang Ginoo, nga ma-proud si Lord nimo nga imong gibuhat na nga matinud-anon ang iyang gipabuhat nimo, and that way mas i-bless ka. Usa ingon sa balang kasulatan Nixon, kung kapiyalan ka, kasaligan ka sa gagmay or sa dagko ba na, basta na word nga kung kapiyalan ka sa ministry nga naa karon nimo, kung kasaligan ka sa naa nimo unsa karon, mas i-promote ka, i-level up ka ni Lord puhon usa ka adlaw igsoon, ipataas ka, ipaangat pa jud ka sa Ginoo. Why? Kay mahimo man kang kasaligan. Ug unsa para mahimo ang kasaligan, atong buhaton nga matinud-anon ang gipabuhat sa Ginoo nato. No? Kinahanglan nga dili nato ikumpara, dili nato i-compare sa uban, comparison mao ni gayud the danger of comparison, no? Kay dinay peligro ning atong ikumpara igsoon. Aside nga dili ta paboran sa Ginoo, di malipay ang Ginoo. Aside ana, no? Kung anjud lain dili ta malinawon, di wa man kay kalinaw. Di ba kabantay ka nga hilig ka og kumpara sa imong pamuyo. Matuog ka nganong pobre man mi. Mong silingan dato niya na maligya ra man nagsyabo. Paita mga maro man na sila, mga ngilad sila batasan Lord niya. Kami nun Ginoo nga buutan pobre, di ba? Kabantay ka igsoon, kung imo nang buhaton murag dili ka makatulog diretso. Walay peace of mind. Kay ngano man imo man gi-compare ang imong pamuyo sa uban. Igsoon gihigugma ka sa Ginoo, palangga ka ni Lord, nay katuyuan si Lord. Kung nganong mao na imong posisyon karon, mao na imong sitwasyon,
Pero ako nagatuo ko kung makita ni Lord nga kung kamaw ka makontento niya, malipayon ka, unya nag-enjoy ka sa presence ni Lord sa imong situation, unya naningkamot sad ka nga walay comparison, naningkamot ka nga ang Ginoo mahimaya, I believe igsoon i-bless jud ka ni Lord. I do believe nga ipaangat ka, ipataas ka sa Ginoo kay kasaligan o kapiyalan ka. Amen. As what I have said, igsoon, dili man ta pwede mo taas diretso kung di ta mag-agi sa ubos, ilawom. Usay igsoon itugot sa Ginoo nga nata sa ubos para makita ang mga tao sa itong palibot kung unsaon ta pagpaangat sa Ginoo sa ilahang duha ka mata mismo. Ngala mao man ang ultimo pa. Mao man ang di ka mao man igo-igo ra gina sa una mo wali mo kanta pero karon kuyawa naman o si pleader na lagi. Kuyawa ila. Di ba mao man ang kuan katong manguan ra mamunitay rag basura? Nganong naingani naman di ba? Kay the truth is this. Walay diretso mo angat sa kinabuhi mo asenso, mo uswag nga wala mag-agi sa ubos. Okay? Nay proseso si Lord, okay? Nakinomdom mo ni Joseph. Joseph the dreamer katong governor sa Egypt. Before siya nahimong gobernador, ultimo siya kayo. Unsa naman si Jose, ubos kayo. Gikaminusan sa iyang mga igsoon, gibaligya something ana, gipasangin lano, ubos kayo no. So nay proseso. Okay? Basta lang matinud-anon ta sino, like Joseph, matinud-anon siya, basta mauni ang tawag sa Ginoo niya. Nag-anis lang siya ni Lord and then hantod ning taas siya ni ang tangas niya. Hantod iyang ranggo nahimo siyang sunod sa hari. Amen. Ingana na. Sumaw na nga dapat malipayon ta. Let's celebrate, igsoon. Let's celebrate and then let's enjoy kung unsa ang ato ang posisyon karon ug unsa atong kahimtang, unsa atong sitwasyon. Dapat ang magmalipayon, mga lagad ta sa Ginoo nga tinud-anay, nya dili na to ikumpara atong kagalingon sa uban, igsoon. Amen. Kung unsa ang gipabuhat ni Lord nimo, dapat diha ka mag-focus. Why? Because diha sad ka epektibo. Unya kung makita sa Ginoo nga matinud-anon ka, I'm sure 100% kay ako ring na sinati igsoon, i-promote ka ni Lord, i-level up ka ni Lord, ipaangat sa Ginoo imong kinabuhi. Basta ayaw lang jud paningkamot nga naay kasina ang kasing-kasing, paningkamot nga naay kahadlok sa Ginoo nga ang atong motibo is para mahimaya si Lord. Amen. Kay mao man ni gitan-aw ni Lord, kay useless ang atong pagpaningkamot igsoon, useless atong paghago, atong effort nga ato lang nang gibuhat tungod kay nakakita ta sa atong kauban, atong silingan sa uban nga ana bitaw no. Atong gibuhat ni siya naningkamot ta tungod kay nahigugma ta sa Ginoo. This is for the glory of God. I do this because para mag-glorify si Lord. Nga na bitaw. Nya ang atong motibo maayo, dili para atong labuan tong tawanan no. Dili tay bless ana. Amen. Again, ayaw i-compare imong kaugalingon sa uban. Igsoon, sa wa nakaabot ganina no. I remember during my criminology days, no, na ami subject nga fingerprint, no, okay? Fingerprint na mo nga subject before. And then kami kada usa nagkuha og fingerprint. Nya sa among subject before, nay shout out na mga criminology student da. Na maningan nga ni igsoon daghan man ni kaning mga kuan ba, no? So surprisingly, maka-amaze ang gahom sa Ginoo kay pila ka daghan kay mga tawo sa kalibutan apan wala jud nagkapareha og fingerprint. Kabantay mo mga igsoon kanang naay kay kung naay magkapareha igsoon, kung naay pareha og fingerprint, daghan mapriso na. Kay example ang usa nga kana nga naay the same fingerprint, ang usa na kay is ex-convict, di ba? Ingana kagamahanan ng Ginoo. So ato makita nga unique ta. In other words, gitawag ta sa Ginoo nga unique sad. Okay? Naka sa imong kahimtang karon, imong calling unique sana, natay talents and gifts nga unique. So focus ta diha. Kung asa ta, unsa ta nga gitawag sa Ginoo, asa ta nga area nga giposisyon ni Lord. Focus ta kay diha ta epektibo, kay diha man ta gitawag sa Ginoo. Pwede man ta wa maabot diha pero gipaabot ta sa Ginoo diha kay naay plano si Lord. Epektibo ka dihang dapita. Amen. So ang uban bitaw gitawag nga mo eskwela og seminaryo, Bible school. Napoy uban nga epektibo kay pero wala pud nag-eskwela og Bible school pero grabe man kayo ka fruitful. Oh, lain-lain gani. Dili nato i-compare ang atong kaugalingon sa uban, dili pud ta pwede mo lockdown sa uban kay professional ta. No, sakto tag training, graduate tag Bible school, dili po nato i-lockdown kay pwede ra ba na epektibo pa nato na sila. No? Basta mao ni Timan Exxon, tagsa-tagsa nato gitawag sa Ginoo sa pinasahi nga pamaagi talagsaon. Ang ato lang angay buhaton, mag-focus ta kung asa ta gitawag sa Ginoo. Again, as what I have said ganina, sa gingon sa balang kasulatan, do not compare yourself with others, okay? Just look at your own work. Focus ta. Unsay gipabuhat nimo? Focus diha. Once makita ni Lord nga kasaligan ka, kapiyalan ka sa iyang gipatrabaho nimo,
mas i-promote pa ka ni Lord, mas i-bless pa ka ni Lord, ipaangat ka, i-level up ni Lord imong kinabuhi, imong ministry. Why? Kay nakita man ni Lord nga nagpadayon ka, nakita ni Lord nga matinud-anon ka, nakita ni Lord nga wala nimo gikumpara, wala o kay kasina sa uban nga ministry, sa ubang tao. Nag-focus once makita ni Lord nga matinud-anon ka sa iyang gipiyal nimo, buubuan ka sa Ginoo, talagsaon nga panalangin. I-promote ka, ipaangat sa Ginoo ang ministry, ang imong kinabuhi, ang imong trabaho, i-promote ka ni Lord, imong negosyo mas mulambo pa, mauswag pa. Basta Igsoon, mas mo grow pa ba, mas mo increase pa. Mas mo increase pa ka Igsoon. Why? Because you deserve it. Kay angayan ka, kay faithful man ka, matinud-anon ka sa unsa ang ipabuhat ni Lord kanimo karon. Amen. So again, I want to remind everyone this morning, padayon ta, abanti ta mga Igsoon, no? Ayaw ikumpara imong pamuyo sa uban nga sila dato ikaw po. No! Sa kadlaw Igsoon, ipaangat ka sa Ginoo. Basta matinud-anon lang ka sa Ginoo. Maningkamot nga way pagdumot, way kasina nga nagsulod sa imong dughan. Paningkamot uban sa kalipay o kalinaw nga ang atong motibo para mahimaya ang Ginoo. Aron i-promote pa ta sa Ginoo, ipaangat ta sa Ginoo, panalanginan ta, paboran ta sa Ginoo. Again, akong balikon Igsoon. Gitawag ta sa Ginoo nga talagsaon. Naay naa nimo ngawa nako. Nasay naa nako ngawa nimo. So kitang kada usa Igsoon, gitawag ta sa lain-lain nga pamaagi. So ang atong buhaton, kinahanglan matinud-anon ta, honest ta sa kung unsa ang gitawag ta ni Lord dapita. Kung asa ta nga area gitawag sa Ginoo, diha ta mo focus, kay diha ta epektibo. Once makita ni Lord nga matinud-anon ta, honest ta, unya tinud-anay ang atong gibuhat, wa ta nagbagulbol Igsoon. No, wa ta malipayon ta nga ning buhat sa ipabuhat sa Ginoo. Inya kasaligan ta, i-promote ta ni Lord. Mas i-bless pa ta ni Lord, ipaangat ta ni Lord, i-level up ni Lord ang ato ang kahimtang, atong ministry or unsa man nga naa nato karon. Amen. Kay ngano man ato mang naningkamot man ta, atong gibuhat ang tanan nga nalipay si Lord, no? Nag-focus ta, wala ta nag-compare sa uban. Kay as what I have said Igsoon, unique ka, talagsaon ka. Pinasahi ka Igsoon nga gitawag sa Ginoo. Ayaw ikumpara ang imong ministry, imong profession, imong kahimtang sa uban. Kaya nang dapita, nakita sa Ginoo nga epektibo ka. Kunya mao ni timan Igsoon. Once makit-an sa Ginoo nga matinud-anon ka, kasaligan ka, no? Sa imong gibuhat karon nga gisugo ka sa Ginoo, mas i-bless ka, ipaangat ka, panalanginan ka, mas paboran ka sa Ginoo. Mas mahimo pa yung mabungahon ang imong kinabuhi Igsoon. Amen. Again, ayaw ikumpara Igsoon. You are blessed. Amen. Blessed and highly favored by the King of Kings. Abante ta Igsoon, no? Padayon, unsa ang imong sitwasyon, asa ka gitawag sa Ginoo. Serve the Lord faithfully in your situation. Serve the Lord faithfully nga kontento ka Igsoon. Amen. Diha kay bless ni Lord. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord sa imong mensahe karong kabuntagon nga talagsaon na sa Ginoo. Imo ming gipanumduman nga dili aksidente ang among sitwasyon karon. Apan imo ming giposisyon gibutang ani nga dapit, ani nga area kay epektibo mi na kay plano, na kay purpose. So Lord God, I pray nga ang matag-usa kanamo mga viewers Lord God, especially ang atong mga viewers Lord nga kontento gid mi Ginoo. Kamao mi makontento kung unsa mi asa mi giposisyon nimo. Malipayon mi kung asa or unsa mong kahimtang karon. Dili namo ikumpara ang among ministry, ang among kahimtang, ang among pamuyo sa uban. Mga lagad minimo nga matinud-anon Ginoo sa among sitwasyon or kahimtang karon. Kay nagtuo kami Ginoo sa diyang makita nimo nga matinud-anon minimo sa among sitwasyon karon, imo ming panalanginan, imo ming i-bless Lord God. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. Lord, i-bless ang tanang viewers karon Ginoo. I pray Lord God nga mahimo ming kontento sa tanang aspeto sa among kinabuhi. Nga sa matag among kinabuhi Ginoo, unsa may tabo Ginoo, malipayon mi kanunay uban sa imong presensya nga dili mi magbagulbol, dili mi mo complain, nga dili namo ikumpara ang among sitwasyon, ang among kahimtang sa uban tungod kay naa kay katuyuan nganong imo ming gibutang sa ingani nga kahimtang, na kay mensahe, na kay purpose Lord God. So Lord, thank you so much. Tagaimi kasing-kasing nga mapasalamaton kanunay kanimo Ginoo. Nga bisag unsay mudangat sa among kinabuhi, kamao mi mo pasalamat kanimo Lord God. Dili mo lubad ang among pagdaig kanimo Ginoo. And Lord, I pray again, I pray sa mga viewers karon Ginoo nga ilang kinabuhion among i-apply kini nga mensahe
nga kamao mi makontento nga dili na mo i-compare among kaugalingon sa uban. Ang ministry nga imong gipiyal na mo dili na mo ikumpara sa uban, Lord God. But kamao mi mo focus, focus lamang mi Ginoo kung asa mi gitawag nimo. Kay kung makit-an mi nimo Ginoo nga imo ming nga kasaligan mi sa imong gipiyal namo nga ministry or unsa man nga calling, nga profession, imo pa jud ming i-bless, Lord God. Kay kasaligan naman mi sa mas taas, Lord, dalaygon ka sa walay katapusan. And right now I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon nga kutob sa maabtan ni Ginoo, kung naay nagtan-aw karon Ginoo unsa man nga area sa ilang kinabuhi karon Ginoo, unsa nga dapit sa ilang kinabuhi karon Ginoo nga nagneed sila og milagro nimo, nagneed sila sa imong hikap Ginoo, nagneed sila sa imong divine intervention, Lord God, sa imong Holy Spirit, nagneed sila Ginoo sa imong kaibulungan katingalaang buhat. Lord God, I pray right now in Jesus name, mulihok ka nang napita, ipabati ang imong milagro, imong himaya, imong ipasundayag anang napita sa area silang kinabuhi nga need ang imong milagro, Lord God, in Jesus mighty name. Thank you, Lord. Among paabuton ka na Ginoo, among paabuton ka ng kahibulungang butang, Lord God, in Jesus name, nga imong ipasinati ka namo. And as always, among giampo karon ang mga OFW, Lord God, mga seaman, mga higala, igsuon na mga nasa lain-laing nasod, padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi, pagtagbo silang panginanglan, pabori sila, Lord God. Unsa man ilang mga struggle karon Ginoo, mga tentasyon Ginoo, kay layo silang mga paris Ginoo, or anything Ginoo nga ilang mga kabugat karon gipas-an Ginoo, tabangi sila, Lord. Unsa ilang problema, taga-ig solusyon Ginoo, na may nasa balatian, Lord, tagai og kaayuhan in Jesus name. And Lord, I pray nga dili sila malipat nga magsige na sila tigom Ginoo, kwarta, makalimot sila nga ilang relasyon nimo, ila ding atimanon. Because at the end of the day, wala laing matubang namo nimo Ginoo, ang among relasyon Ginoo. Dili ang among kwarta, dili makaluwas among bakandi. Mabiyaan lamang namo ang tanan, temporaryo lamang ang tanan namong achievement ining kalibutan. So Lord, tabangi sila. Taliwala silang kabisi Ginoo. Mo spend sila og quality time nimo. Sama ni ini, mamalandong sa imong pulong, magampo, magdaig nimo Ginoo. Kay ikaw ang tinud-anay source sa kalipay, kalinaw sa among kinabuhi. And Lord God, tagai sila og may panglawas kanunay and divine protection upon them. And I pray, Lord God, nga di kanila malimtan tungod kay ang naa nila karon Ginoo, ilang mga posisyon Ginoo, or unsa man ilang achievement, Lord God, gipiyal na nimo Ginoo. Ikaw ang tinuod nga tagi. Walay ila Ginoo. So Lord, ay tugot nga malimtan nila ang blesser kay nag-enjoy sila sa blessing. But tuguti nga himuon kanilang first priority, Lord God, in Jesus name. So Lord, thank you. Salamat kay Ginoo. Panalangini ang tanan Ginoo nga nagtan-aw, tanang mga followers ani nga page Ginoo, mahimaya ka silang kinabuhi. And then Lord, this time among paabuton ang mga milagro gikan kanimo. Paabuton namo ang mga kaibulungang butang, ang mga panalangin nga gikan kanimo Ginoo, andama lamang mi Ginoo. Amo ning paabuton uban sa pagtuo Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo Amahan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay. Hallelujah, mayong buntag sa makausap ang mga igsoon o sakto yun yung orasan nga mag-andam na ko. Okay? So, dili na ko magdugay igsoon, no? Watching from Malaysia, Brother Kenneth, thank you. So, that's all for this morning. Ako mong gi-encourage inyong i-share, inyong i-mention yung mga friends and loved ones. And then, thank you rin kayo sa mga mga videos na inyo nag-send og stars. Mga subscribers, thank you kaayo. God bless. No, akong pag-ampo na kaninyo. I declare, igsoon, I pray nga, karong adlaw is gonna be a fruitful day. Puno sa grasya, panalangin, pabor sa Ginoo. Unya tanang lihok sa tong kamot igsoon, panalanginan sa Ginoo. Amen. This gonna be a blessed day. A victorious day igsoon, no? So atong putlo ni igsoon, and then I want to encourage everyone nga invite inyong friends nga mo follow sa atong page. Amen. Aron ma-bless pud sila. Okay? So this time akong ibalik tanang dungog, himaya, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. He alone deserve the glory. Amen. So, see you next time, Igsoon. Maybe tonight, ito kung itugot sa Ginoo. Basta na ako'y bakante, mag-live tagbalik, Igsoon. Amen? So, ang ako'y kabilin, kabalo na mo, Igsoon. Kanunay lang tang ampo, o niya amping. Ampo, ubanan sa pag-amping. Kaya dili pwede puro ta ampo niya, walay amping-amping. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen? So, again, ampo lang, Igsoon, o amping. No? Keep safe, everyone. See you next time. To God be all the glory. God bless. God bless.